Natumbok ni Kapitan Wating Usman ang sinugdanan sa kalayo sa sunog nga nahitabo sa Barangay 23-C, Davao City ni adtong Lunes sa kaadlawon Setyembre 8, 2025. Kini mao ang napasagdan nga naka-charge nga baterya sa e-bike nga mibusikad ug miulbo dayon ang kalayo. 91 kabalay ang nasunog, 84 niini ang totally damaged ug 7 ang partially damaged. Cause of sunog lang is katong battery bitaw sa e-bike nga gi-charge, tapos siguro nakalimtan sa nag-charge na buto to siya. So isa na sa mga problema na mo diri ang pagtuon ako kaniadto ang problema is mabutangan lagdalan, mabutangan og mga pathway, okay nako. Pero karon nga nanay gwapo nga dalan, nanay mga pathway, ang problema na po nako ni umpaw ang tawagan ni mga e-bike, ni daghan ang mga e-bike, mga motor na nag-park sa mga kadalanan. Nag-abot-abot ang hinabang alang sa mga nasunugan, sumala ni Kapitan Usman. Adunay mga nasunugan nga nagpuyo sa gym ug ang uban nakipuyo sa ilang mga paryente ug ang uban nag-arkila na lang una samtang wala pay ikatukod og balay. Kanang karon diya sa gym, ang mando magudang mo sila mag-monitor mo pag naay mga maabot yung mga ayuda like gikan sa CMO o sa Vice President o kang sanit pong pulong kay everyday naghahatod dinner, lunch o breakfast ang taga kangkong pulong o si Rigo. So ang uban po, ubay-ubay po nakakuha po sila og mga food packs gikan sa OBP. Kagahapon September 10, napahigayon og outreach program ang mga pulis sa DCPO kauban ang grupo sa mga ustad. Gipasabot ni Police Captain Hazel Tuason Caballero, ang spokesperson sa DCPO, aduna sila mga partner aron magmalampuson ang pagpanghatag og relief goods sa mga nasunugan. Tanan sir natagaan sir na in coordination siya sir sa ato ang mga stakeholders sir. Kay ang kani mga tanan nga nahatag nato na tigom nato for the outreach program sir, gikan na sa atong stakeholders, especially sa isa ka store sir no nga daghan yun siya og nahatag para sa atong outreach program. So tanan sir natagaan siya sir no kaya ipaniguro nato ang tanan nga atong iyatuan is makadawat yun sir. Nagtuo si Usman nga mapungan unta ang pagkanit sa kalayo kung nakasunod dayon ang mga bumbero atol sa sunog kay nahimong problema sa dalan ang mga nakaparada nga mga sakyanan, hilabi na ang mga e-bike. Lauman gihapon nga makatukod og balik sa ilang mga balay ang mga nasunugan sa Barangay 23-C, Davao City. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe!